Good morning guys. Inom tambal sa kuan guys. Saan sana? Tambal sa ano siya hyper asa kuan? Sa bato. Ini man siya ko ano? Dan usok. Limay. Nausok eh. Alsa na ni. So guys, may butong guys. Butong masok ko akong luluan na guys. Mas na ng butong. Ang pagkaon na guys, ang araw na guys. Mukhaon na ikaw sa kamay ng tubig. Kutangan mo kasukar. Kutangan mo kasukar no, gamay lang. Man, imo nang naon. Imo kutsara guys, pinabarog. Sana. Kuman, pagkaon naman eh. Halimbawa, kaon na ka. Ano? Pagkaon naman. Tabas na.